Ang kanunay nga pagtambong sa paghimuon nga monthly meeting sa mga persons who use drugs sa barangay, makatabang ni siya aron mamahimong drug lord ang barangay. Ang barangay Aguada adunay dili mumino sa 60 ka persons who use drugs apan anaa lang sa mga 20 ka buok ang moapil matag meeting sa barangay. Matud pa ni Barangay Kapitan Leo Pigalan, badlungon gyud ang mga piwod sa Barangay Aguada kay anaa lang sa 20 ka buok ang motambong sa matag meeting. Hinuon nagpasalamat si Kapitan sa uban kay motambong sa meeting. Ang kanunay unta nga pagtambong sa meeting makatabang kini para sa requirements nga mamahimong drug cleared ang barangay. Piwots na to, labi na kay hapit na rabata magpa drug cleared o ang mga piwots na to naman napaman gihapon pero na mga badlungon. Badlungon absinot kayo sa itong meeting. Magpakita siguro less than 20. Then kung naon ron murong iabot na ra ba siguro kung 60. 60 siguro akong piwots kay katong mga uban nga nakapriso rin makagawas. Pero ang uban ana, salamat pag ko sa uban nga kugi biyapon mo at attend og kanang atong monthly meeting. Kinanglanon mo na usama na sa atong giapas nga papel nga mahatag nato dito sa kadak para sa atong drug cleared na to. Si Barangay Kapitan Leo Pigalan sa Barangay Aguada. Sa isgutanan sa mga drug dealer sa Barangay Aguada, sa pagkakaroon wala na'y nabalitaan nga aduna pa'y nagnegosyon niini. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, Dubuldi 45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.